Nagtagbo ang mga opisyal sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa lungsod sa Cordova. Ilang gisgutan ang hiniusang lakang aron mapugnan ang pagkatap sa COVID-19 human ideklarar ang National Health Emergency. Si Nico Serino sa exclusive report. Giangko ni Najiel Banyasya dakong hagit alang kanila ang pagbantay nga makakatap pinaagi sa local transmission ang coronavirus disease 2019. Nakigtigom sila uban sa Disaster Risk Reduction and Management Council sa lungsod sa Cordova aron magtinabangay pagpugong sa local transmission. Because ang among dinhi concept is one Mactan Island response. No, one Mactan Island DRR unit. Kaya we share borders man. Sa deklarasyon sa Department of Health sa Code Red Sub-Level 1, gibasihan usab kini sa presidente aron madeklarar ang National Health Emergency. Subay niini, mamahimo nang gamiton sa dakbayan ang ilang disaster fund aron magamit sa pagpangandam batok sa COVID-19. Kaganiha, gibansay sa mga sakop sa Emergency Management Service ang pagsulob sa personal protective equipment aron magamit dayon kun gikinahanglan. So muna challenge din nga unsaon na to pag-contain ang local transmission. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.